si Munto, ginaingon, kung kamao kang mo respeto, unahag respeto ang imong kaugalingon. Ayaw pamugo sa lalaki nga way gusto nimo. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ako ay isang anak mahirap. Lagi na lang akong nagsusumikap. Ang buhay ko'y walang sigla, puro na lang dusa. Paano na ngayon ang buhay ko? Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa lang ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko? Iya kahit isato ka. Bukan siyungaw eh. Gaya ko may mga duka. Sumagta ka man nagkagkanta. Ako tayo suli mo to. Ganin na ako nag-practice dire. Giri ko naman ganin ako ni pero naapot magang kagwanga ka. Sa maka siyungaw eh. Suli na good mum uli peace. Kao na dari munto. Unya na lang ko, ina. Una lang mo ni ama. Kao na lang munto. Dungan ta. May bisita di ko munto. Tata, ang amigo na kong Insik Kwakang. Kao na mo. Halos pa naman na injik. Maya pa ama. Kagets pa. Gutom na ko. Kao na mo doa munto. Syunga. Ikaw syunga, kao na. Gutom. Una na lang mo ni ina ama kay kami ang inyong paunahon ug kaon. Ay, wa na mo'y kanon kay ni ama ng hangol. Di mata kay ko hangol. Oh no. Ako ba? Ako. Ibuong lang ko. Ngano imo nana ug tata, lahi man naong nimo. Makaliwat imo ina, wa pud kaliwat imong ama. Ano man na? Ay. So nga, dili silang tinuod na kong parents. Unsa? Sinagot naman ko nila gud. Unsa? Gitan ko nila sa muske. Ibilin ra ko. Unsa? Di man pud Muslim ang akong ginikanan, matod nila ni ina ug ama. Kay si ama man nakakita sa nagbilin sa gaming karton, dili man Muslim. Unsa? Kapoy ni mo, sino kag unsa da? Unsa? Sungag ni bisag unsaon. Unsa? Ni apang lampin nga. Giputos na ako sa tinuod na kong mga ginikanan. Pag niya sa gamay papel nga, doon ay nakasuwat. Maluoy mo. Kinsay makasagop sa among anak. Buhi siya. Pangga siya. Gusto na mong mabuhi pa siya. Pobre lang kami. Wa kami ikapakaon niya. Pobre nga akong tinuod nga ginikanan. Maong napugos na sila nga ila kong ipasagop. Salamat na lang ni ala nga sila si ina ug tata ang nakasagop na ako. Kay ilang gihatag na ako sa may akong gusto. Sorry Munto, busted ka. Titit. Di ka dato. Kasarangan lang nakasagop ni mga Muslim. Mupili ko dato nga banaw, kay sayang lang akong hitsura nga mapunta lang ko ni Munto. Tungod kay gwapa ko. Ikaw may dagdag si mong kuglingon, titit. Ja? Kung tinuod na gwapa ka, ang laing tao ni mo sulti ana, dili ikaw mismo. Nanginsulto ka na ko Munto, ha? Nanginsulto ka? Oo, man titit. Ay, lagasuko. Ha? Ambisyoso sa kasa? Gipanguyaban ko nimo kay dato man me. Manghantukay ka man. Sa aking pagpikit, hangtanging naisip. Ako'y isang
lang anak mahirap. Lagi na lang akong nagsusumikap. Ang buhay ko'y walang sigla. Puro na lang dusa. Paano na ngayon ang buhay ko? Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko? Ay, arang-arang. Huwag nasumpay sa akong pagkanta. Mapadayon ko. Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Sa akin ay walang tumatanggap. Wow! Kamaunin ka mo kanta mo to. Nindot pa siya kagtingog mo to. Oh, love na ti ka mo to. Uy, Titit! Masuti ta, titit. Lagot ta ka, ha? Ha? Ikaw mo naglagot niya. Ha? Kung naglagot ka, kalagot ang daki mo. Ay, ingon ka ako imo, lab. Ha? Nganon, nabali man. Tuan naman ka, lab, mo to. Ganahan kog lalaki nga kay bawo mo kanta. Onya, kay bawo man mo kanta si Munto. Tuan ako nahigugman ni Munto. Ibalik ta ako mga ligalo ni mo. Unsay? Katot pipyom, katot kwalta, tinki. Hala no, bawion nimo nga imo naman tong gihatag nako. Tuko ka man ako, titit. Tuko na niyo ko. Kalain ni mo Tuko na ko. matuko. Kalain ni mo matuko to nga, oy. Tuko na niyo ko. Kung dili ka maghatag na ako, balik kita na ako. Hatak ni mo. Ha? Jil lang ko ni mo. Say, Chilchil! Pakatabot. Jil ba? Kana ba, grill boy? Mag-sex. Jilon, lanti ka. Aron impats na yan. Munto, Hindi ka magkatit. Bebe, hindi mo kayo. di ko makatuog hangtod nga magkarelasyon tang duha Munto. Unsa? Sige na Munto ba? Kita na ba? Buwang naman katitit. Uy, Bahala ko sa imong isulti na ako. Basta, mauyab na lang ka, okay kay ko. babae man ka. Ano ikaw may manguyab sa lalaki? Ikaw ba na, titit, ha? Ikaw na? Ako ni. Nakalimot na ka unsay respeto? Ngano di ay? Kung kamao ka mo respeto, unahang respeto ang imong kagalingon. Babae good ka. Dili ka mag-una ng laki. Dili ka mag-una. Dili ka... Tawag ko bisa ko sa Munto. Bahala ka. Ang importante nga ako lang ka. Dili mo to. Dili kit. Boy, isa ko. Ugutan ni mo mukha ko. Siko ka ginawa. Uy. Ganahan ka. Maangkon ko ni mo titit, ha? Ganahan ka. Oo, Munto. Aga. Inaya lang ko. Kana. Munto. Kana. Ganahan ko. Ganahan ko na. Sige pa. Sige pa. Hina. Sige. Okay na ko. Munto. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Nakuha na ko ang pagkababay ni Titit. Humanadto, naluin ako niya. Mao nga, gipakaslan ko siya. O garon, doon na nami duha ka anak, babay o lalaki. Ang gugma dili matagaan. Kung kinsay naabot nimo, imo kining dawaton sa maayong kabubuton. Mga kato mga kasama, ang kaagi ni Munto, dinining tulumanon. What's the style? Dawaton sa mayong kabubuton is style.